Usa ka 25 anyos nga babae ang napalgang patay sulod sa ilang panimalay sa Cagayan de Oro City. Giingong giatake kuno kini og balbal human nga gawas sa mga samad sa lawas na wala pa ang ilong sa patayng lawas niini. Ano ang report? Nakurat ang mga residente sa Oro Habitat Relocation, Barangay Pagatpat sa Cagayan de Oro City. Human nga napalgan sulod sa ilang panimalay ang usa ka 25 anyos nga babaeng wala nay kinabuhi ug aduna sab nagkadaiyang samad sa iyang kalawasan. Ang biktima nga si Ann, dili niya tinuod nga pangalan, nakitaan og samad sa iyang dalunggan. Nawala ang unod sa ilong niini ug adunay bangag nga samad sa likod nga bahin sa iyang lawas. Wala sab nakita nga dugo gikan sa patayng lawas niini. Hinungdan nga mikuyanap ang storya nga posibleng giatake kuno kini sa balbal o wakwak. Base sa testamento sa iyang mga silingan, naa kanay brain tumor o epilepsy. Ug ila po ning mabantayan na pag mugawas kani sa balay na isahay na mahagba na matumba kani, maygo ang ulo ug isahay masyat pa pud sa kanal na duol lang sa ilang balay. Saysay sa lola sa biktima nga dili na makakita og nag-inusarang kauban sa babae sa panimalay. Mutuog yun siya og balbal kay duna siya kasanatian kalabot niini kaniadto. Apan dili niya masiguro kung giatake ba gyud og balbal ang iyang apo. Hinoon, matod niya, duna kunoy balbal duol sa ilang panimalay. Dili giatake siya sa iyang sakit. Pero unsa man to mga paak-paak? Wa ko kahibaloon sa itong mga paak niya. Kay bukas man da niya naman ani doon ani ang balbal. Gitanggal na sa kapulisan ang anggulo nga gipatay ang biktima, labi pa nga wala sila nakita nga murder weapon sa lugar. Nakatakdang ipailawom sa autopsy ang lawas sa biktima aron masuta kung paunsa kini namatay. Apan sa pangutana kung giatake ba gyud og balbal ang mong biktima, sumala sa kapulisan. Sa mua sir, respetaran na mo ang ilang pagtuo kay ila man na. Apan sa mua dire mag-agad lang gyapon mi sa autopsy report na gikandak sa mga experts sa sir. Hangyo sa otoridad ngadto sa publiko nga dili una magpakalat og mga dili kumpirmadong impormasyon, hilabi pa nga nagpadayon pa ang ilang investigasyon. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.